Hoy! Ay dyan mo palabig trabaho. Kaya inyong asawa ron, upat na itiil. Kumatintal ne. Uuli dyan eh. Wajay Uber mahitabuan ni ba? Kanay dyan si Madam. Tintasyon kay ba? Matay pre. Mag-Uber pata pre. Matay pre. Kurang dili na siguro pre. Panguli na lagi mo. Dahil inyong asawa ron, ipatunga na to. Tara na pre! Sa hangin ron, oy. Ala, si Boy man to. Adun, bi? Ay! Naala po si Madam! Hoy! Boy! Uber man! Grabe ka, Marites! Pobre naman good! Oy! Uber bitaw! Naman po'y kwarta, nya ikaw! Gatsismis ng agin mo. Anong naman ka dire? Di adton po ka dire yung sinamok. Mauragi hapon, boy! Kana imong income, iko ra na pang pagwapa sa imong asawa. Ana, gidaot na pong utok ni Papa! May na lang! Naipalit og pang pagwapa kaysa sa imuha. Payat na. Tabian pa. Sus, dagway gini mo. Hilabtanon pa. Hawa ra ko dire be. Hoy! Unsay hawa? Kabaga po ni Mugnaw. Wa kay katungon mo pa hawa. Kay ako aning life. Grabe ka, Marites na lang dyan! Unsaon na lang ni! Kalami dyan, bunaalag pala! Pasawa na'y kwarta ba? Labtaan mo na kayo! Grabe, manggod ka abusado sa una! Sana apay kwarta! Mura pagsikinsa! Kay karon, wala na! Mura nagnaunsa! Na! Ayay! Naan na po namang Marites na silingan. Sa una, dunahan, karon chismusa na lang. Grabe bayhan na. Ultimo bao sa baba. Naabot pa diri ah. Na, nagpaila ra jud chismusa. Ibutang sana ko be. Atuon ako sa pare. Pre. Oy, pre. Uy! Bintaha! Kani abot ang pari ni Papa! Pre, ay na nagpatuli pre. Nandaot ra na kay wala na kwarta. Di manggod pre. Sobra na kay nang bayhana pre. Lagot ni ko ba? Hoy, boy! Unsay na sobra? Basi nasuya na ka sa kong kagwapa. Kamong duha, kay mga pobre man mo, kayod mo! Maunay ginaingon lagi, nga kayod liba, para ipakaon sa marunong nga asawa. Ayay! Gidaot yung manda mo! Kumatintal ne! Uuli dyan eh! Wajay Uber mahitabuan ni ba? Tanawa pre. Tanawa, tanawa. Og unsa ka? Grabe nga bayhana yun. Nood ko rin yung ingon pre no. Mga kukal gusto pre ba? Astilan. Tinuod lagi kung katong imong asawa. Gani ko pre no. Mao gani, napod sa punto. Lagi pre. Oh. Unsa man na ba niya pre oh. Ay gani kayo. Ikaw ba? Inayad mo ng baba ko rin no. Tarong nga po. Dito po. May abe kay pobre me. Oh. Salig lang ka ba? Kay dili na kayo ka dato. Kita ni pre. Yatik ni oy. Sauna dato kay ka. Bertigin ni mo mautag batasan. Karon dili na kayo dato. Maot gyapon batasan. Wala unsa naman na yang batasan ni pre. Nani rin pobre mo trabaho gid sakto. Hoy! Pagmata mo, oy! Kamu ra giilat sa inyong mga asawa. Kanay dyan si Madam. Tintasyon kay ba? Matay pre. Murag katuhuan man pre kay. Babae ra ba pre nya usa pod marites biya kina pre basig ba. Ngano nakaingon man ka na Marites? Hoy! Ay dyan mo palabig trabaho. Kay inyong asawa ron, upat na itiil. Kabalo ba mo? Nga inyuha ng silingan ang nabulahan sa inyong asawa? May pagmulakaw. Patay pre. Mag-Uber pata pre. Di na. Ayay! Murag, uli mo guro sila Papa! Matay pre. Murag dili na siguro pre. Sabi pa ni mo pre. Uy. Mag-Uber ta uy. Kaitaan ni uy. May na lang ba? Nay 50 ang oras. Unya pre. Unsaon man to? Dili na kamo tuwa to pre. Basig kapatong na to imong silingan pre. May problema lagi pre. Kato akong asawa pre. Di bayagi to sa ligan pre. Maritisa ba? Naabot man diri. Gani pre no. Anong naabot mo itong Maritisa diri ah?
Naka-uber ang tata diri ah. Hoy! Panguli na lagi mo! Sa inyong asawa ron, ipatungan na to! Hoy! Tuo na lagi mo! Kay niagi na ko ana! Run. Na, nangulit jud lagi oh. Di atay, ako rin makakwarta ni. Huh, paita jud ning bana nga walay salig sa asawa. Atay, ako ra jud makakwarta.